kung adlaw ano po ni karon pa ko nakalingkod karon pa kuman sa nga sa one 11 tayo karon 11 ka sudan kanang display kita ni daro. Paklay nga baboy. Pansit. Pang tawong. Tinuang gulay. Kubasa, munggos, batong o okra. Kani baklay nga baka kana nakbit kani lipstick nga baka nudo o tiil sa baboy o glass binuguan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 lagi 11 ka kuan 11 ka klase lalos 11 naman ron kuan nakaginangaon ko gay mga take out usahay na di mo masabtan usahay na mangaon usahay na take out sa karon take out kasi 11 naman ron para ka customer ganyan na nga ang ko ka-video kay dito pa ko sa kusina nung hinlo pa ko mani ang minuro nga tawa andron Merkulis 11 ka klase nga sudan. Good morning nakoy unang customer Bernamano katatagbilaran asa mo sagbilaran ma'am. Kuyawa, nasa Alicia niya butog taga-tagbilaran niya butog Alicia mo di una ning kuan una customer taga-tagbilaran dampas ha? Tay okay lang tay taga-tay awaman mo mga gwapo-gwapa man mo. Daan kay bantog gwapo-gwapa sila kay mga gulay lunlon. Munggos, talong o sitaw. Sa karan ani kay mangita mag kaning baka, kaning baboy, humba, sila gulay ra. Tas lagi kinabuhi kay di mga og kuan. Di mga og karni. A few moments later. Ang customer tagahag na ganiha taga-tagbilaran. Karon. May hagdan customer karon. O di may taga-tagbilaran. Taga-dampas kuno sila. Taga-dampas tagbilaran. Nya karon ikaw hagna na pod. Ya wala, lawya giabutan. Asa kauban mo sa sibahan, ma'am? Asa kapit sagna, ma'am? Duga biya ko kagda. Di ka sagna banda. Sa ila Ma'am Zero. Ha? Ila Ma'am Zero, doktora. Asa man lang. Sa dapit sa munisipyo. Okay. Lawel. Awel Zero. Ako ko talaga Na Doktora Lina. Nag-mission ba lang po dito kayo? 3 years pa lang po din sagna. Taga Kuanher ka. Tagaliti. Ano lang ka, nagsangyaw. Christian ka rin? Oh. Diyan ka nagsimba? Hindi. Ito sa mga ibabaw. Ano bang simbahan? Di ay ng pastor niya na? Pastor
Pastor, kasi ito pastor. Pero may ibang dyan. Assembly of God na siya. Assembly of God. Pastor Banawa. Muna ka ba? Nakatira. Sa dito sa kuan na po. Ha? Na po. Ay, kung customer na. Si ma'am, siguro si ma'am, gwapa kayo. Siguro si bata pa rin siya, gwapa. Bakit? Gwapa ka doon sa edad, di ba ma'am? Tiyaw. 66, maglakaw-lakaw pa ka? O pa man kung kape ng 66 ko, wala mo kung balitan. Ito. Mga bitaw ka mga 40 plus. Ano yung mga nito magwag pa ko. Kasi po ano siya. Very good. Eh, ba tayo mong church din? Tapos, mabaw. Kanang, wala kayo mga anak. Dalaga ka? Wow. Ay, mambalay ang nila ni. Nakalimot man ko ni. Juan, Bigong. Ano ba may tar? Umilit. Sa ito sintro, ma'am. Bago mag-sentro. Ano kayo nakabalik-balik ka ni Alicia? Interview ka na. Nakanak na mag-umay sa selfie ko. Dugong ba ito? Oh. Sierra. Ako Sierra siya kasi. Ah, Anak mo. gwapa ka ayos mga nila. Ano na 40 plus pa. Pila mo hindi mo yan? Ako, 54 na ko. Pero tiguang pa ko din mo. Ang saron, patugtog sa simbahan. Salamat, ma'am. Okay, have a picture ni mo, be. Patanaw ba sa kumukha, be? Oh, salamat, ma'am. Amping. Ako, Helen. Helen, kailangan mag-gagawin na kanya akong kinabuhay sa ra. Kanya kailangan mag-gagawin. Makibaw ka mo yung face. Ang kinabuhay ko gani, bawa ka mo gani sa ra. Ikaw, may gwapa. Kailangan mag-gagawin na. Helen, kibaw mag-gagawin yung face sa atong kuhan. Mura lagi tagpuan. Close na. Kanong pa itanag ila. Ano ko lang Salamat, ma'am. So, kan sa mga kanang Christian, okay? O, ikaw. Imong amo, kanang midwife na. Christian sa Sir, anak. Anong kami gamit yan? Ma'am. Ibaw mo yung share. Salamat, ma'am. Okay, have a picture ni mo, be. Patanaw ba sa kumukha, be? A few moments later. You're burnout. Kane? Pila? Sir? White indiro, white indira ni ngabot. Habang magmuwan. Kaya may tindirang bago. Extra. Extra tindira, extra po ng kusinira. Wa, puro extra. Hala, pili mo kwada na. Kanay mong drivean? So may deliver na? Ha? Hanapog? Hala, pinatanan day. Ha? Pinatanan. Vlog na ba nila ho? Pinatanan day. Talong? 20. Matirsinsiyo siguro. Panawa. Ha? Sa 15. 20-20 banjing ko mga ina. 20-20 na.
customer. A few moments later. Dito na eh. Oh, baka kain na. Baka? Oh. Ilaw. Dua na lang, dua na lang. Dua ka torta. Ibu kita ada. Dua na. Dua ka torta. Salamat. Kijampaw. Monggos. Hinalang. Sino ba? Kijampaw, monggos, ginisang obo, ginisang pitsay, tutang talong, o hinalang di ay soto ba? Lipat pang po. May gusto mo na balot. Lingaw mo, lingaw gyapon ron. Balot? Balot tag rice? Ah.